Gipaubos sa state of calamity ang lungsod sa Ubay, Bohol, human mikatap ang African Swine Fever o ASF tungod sa dautang epekto niini sa local hog industry sa lalawigan. Gipalabang ang resolusyon sa konseho sa lungsod sa Ubay niadtong Enero 8 sa hapon, human tulo sa 44 ka mga barangay nakatala og mga kaso sa African Swine Fever. Nakatala ang lungsod og 127 ka mga animal deaths tungod sa ASF. Giila ang mga barangay sa Los Angeles, San Francisco ug Bulilis nga may kinatibukan nga 650 ka mga household nga nag-backyard hog raising nga apektado sa ASF. Because of the problems, mga problema nga misulod na gid ang African Swine Fever sa lungsod sa Ubay. In fact, adunay tulo ka barangays na nga affected pagkakaroon. So mao po request sa 10 barangays, including ang mga adjacent nga mga barangays nga suportaran sila sa financial, labi na sa checkpoints o ubang pang mga logistics. Sa Executive Order No. 57, gimando ni Bohol Governor Enrico Aristotol Umentado nga ipatuman ang moratorium of boar hire activities sulod sa 6 ka buwan aron mapugnan ang pagkatap sa African Swine Fever. Gihulagway nga apektado na usab ang lungsod sa Carmen sa ASF. Tungod niini, mas gihigpitan ang border checkpoint. Mukantidad sa 6 billion pesos ang hog industry sa lalawigan sa Bohol.